What's up mga kapani? For today's topic, pagabasahon ni Madam Bines. Madam Bines, unsay atong topic karong adlaw? Ang atong topic karong adlaw gikan kini ni Mia Smith ug mao kini ang iyang pangutana. Unsay buhaton sa mga taong sayo pra nimo ang gibantayan pero ang kamaayo nimo wala? Okay, ang imong buhaton dol, ayaw pagpaapikto ana nila. Labaw nang ayaw tugbangi ang unsa man gibuhat nila diha nimo. Padayon kun unsay kaayo dol. Ayaw na silang tagda. Tama. Kay bisan unsaon nimo sa pag-amping nga dili ka masayop, himuan lang gihapon ka ana nilag sayop. Bisan unsa pa nimo kamaayo nila, himuon gihapon kang dautan. Literal na kaayo na karong panahona dol. Maong padayon lang sa imong pagkamaayo. Yes. Kay kanang ilang mga gipangbuhat nimo, musumbalik ra usab na nila sa pag-abot sa panahon. Di ba, Madam Bines? Sakto jud kay na. Mobalik ra na nila puhon. Maong ikaw? Kung naa kay pabarang din haing nako, kay atuhan ang barangon. Hilom ni oy, wara ba ko gabi niwang? Ikaw na akong barangon. Hilom ka lagi.